Unsay Unsay ba yung ni Kristo bago siya nikayab og langit sa iyang mga paan, sa iyang mga tinunhan, diba 12 man to sila. ang isa dito na protestante si Judas. Muna ang mga patron sa protestante, Judas. Ano man kay kinaiya man sa Judas ang protesta. So mo na katong mga nagprotesta sa simbahang Katolika, patron la si Judas karon. Ang pahimangno ni Kristo sa iyang mga apostol una moabot ang panahon ay mga binig ang mga propeta. Ay mga binig ang magtutudlo, magbitbi sa iyang ngalan, magwali may tungod sa iyang ngalan, itudlo, gamito ng iyang ngalan, magayong mga masakipon. Kanya pagkauman, pero ingon si Kristo, wa ko makailang nila. Muna ingon ni Kristo, pagbantay mo. So muna ang mga apostol, ipadala ni Kristo sa tibuok kalibutan with the warning na bantayan mo ang mga tawhan at puro po ni gabit-bit og ngalan, but pasabot, puro po gakutlo sa iyang gitawag kong pulong. So, nasi pahimangno nga is isang iyo ang maayong balita, kaduhan na po si warning na bantayan itong mga mining ang mga propeta o mining ang mga magtutudlo. So, ibig sabihin, nagtudlo sila, nagtudlo ang mga disipulo. At ang apostoles, yung ilang mga disipulo, siyempre, kaya mo minisugo ni Kristo, itudlo ang tanan na akong isugo ninyo. Panlakaw ang kalibutan. Kaya ang iwan na butang diya, kayo na niya diya, panglakaw ka mo, pag-imo mo mga Ginunaan. Yeah. So, gikan sa mga disipulo, sa ato kaya karon sa itong buhaton sa mga sama sa inyo ha, unsay dapat itudlo. Ang pinaka dapat buhaton, pinakauna kinahanglan kamo subject sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Kimo man na iyang gisugo o man sila ang gisugo. Kay sumala pa na San Pablo, Roma Catholicis, versikulo 14 hangtod 15, walay matudlo nga ebanghelyo kung walay magtutudlo ang gipadala. Kung kanang mga magtutudlo ang gipadala, gikan gid ang Kristo bisan gani ang mga apostol, gipadala na gyud ng Kristo. Nya ang mga apostol pod nagpadala pod sa ilang mga disipulo. So buti pasabot ang unbroken sending of preacher or tawag ini mga teacher magsukod gid kang Kristo mismo. So buti pasabot ang gitulo ni Kristo discipleship. Siyempre, kung discipleship, lagi mga teacher. Kaya dili man naman yung disciple kung wala teacher. So, ang problema, nag-angkot-angkot nga, we are disciples, yung problema, wala teacher. Ano sa talihin mga disciples na wala teacher? Posible man nga ang libro na disciple. Pag yung disciple, na na teacher. So, ang simbahang Katolika, kung tanawang gini mo, ang mga apostol, na sila yung mga disipulo. Tao ang naidisipulo, dili ang libro mo yung naidisipulo. Kaya uban manggod, sir, itabo manggod, tungkol kayo nagbasa ng Biblia, disciple na sila, dili tapos labot na, nagbasa ka lang, disciple ka na. Ana di ay. Kung sa yun yung meaning sa paan, sir? Sa yung meaning dito sa disciples? Ang term na disciple, ang buti pasabot, number 1 is learner. Learner siya. Disciple good siya. So learner, ang buti pasabot, tinudluan. Dapat siyang tudluan. Ikaduha, receiver. Receiver of information. Convert siya. Yes, ang katong tawag ng mga di-Katoliko, dapat converted siya. So ang buti pasabot, from the time of the apostles, para dili masipyat ang gingon ni Kristo, naagid siya ka ng unbroken succession gikan sa mga gisugo ni Kristo hangtod sa mga disipulo hangtod karon. Kay ingon gud si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kung mayong kag kanunay, walay gutlo sa segundo, minuto, aw oras, adlaw, bulan, semana, tuig nga muhulog ang Kristo pag-uban. So buti pasabot, So unsa katuyuan sa Diyos nga Amahan diya sa John 3:16? salvation aron ta maluwas mo na kung si bisan kinsang tao nga dili mo tuog ang Kristo ug mopasakop sa iglesia gitungod ni Kristo mo disgrasya gud sa Juan kapitulo 15 bersikulo 6 si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sa putlog ibang-ibang malaya hangtod bidauban kandidato kas daog wala ka ning iglesia nga Di ba ang kuan nakot sa kuan? Naa daw kana bang purgatorio kanang infierno sa man siya? Oo, ang purgatorio manggod, kami mga Katoliko nagtukoy lang mo sa Biblia. Kaya sa Biblia manggod, Salmo kapitulo 7 bersikulo 11 ang Dios justisya. Kung ang Dios justisya usa sa kamaayong gitawag og maghukom, silutan niya ang tao agad sa kadako gimbugaton sa sala nga nahimo sa tao.
dili pwede nga ikaw nangawat og hindi, ako nagpatay kog paparihat og silot, dili pwede. So asa tong butang halimbawa ayo na nila patay ka o patong nahot o hindi. Mao na Asa sila mabutang? Mao na giingon ni San Juan, si bisan kinsa makakita sing igsuon nga nakabuhat og sala nga dili ikamatay, kinahanglan pa siyang mag-ampo niini. Apan si bisan kinsa nga makakita sing igsuon nga nakasala og sala nga musangpot sa kamatayon, ayo na pag-ampo. So kadtong nagpatay, sumala pa si pinadayag, impierno. Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8. Pero kadtong gitawag og tao nga nakakawat lang og kindi sa sala man gito. Nya pinadayag 21-27 di man gito makasulod sa langit kay naman sa hilot lama. So asa man sa ibutang? 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15 ingon pa San Pablo, apan kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa kalayo. Ang pangutana kana bang kalayo ha impierno? Dili kay impierno wala kaling kawasan ang kalag dito. Samot nang gina langit kay ang langit walay kuan walay kalayong pag-antos dito. So buti pasabot kana lugar nga gitawag na sa Katoliko purgatorio o linisanan. So ang tanang naa dito sa purgatorio wa na kay gayon ng maimperno. Kay gihinlukan na lang man sila giandam para sa langit. So ang tanang naa sa purgatorio giandam para sa langit. So ang amo ang pag-ampo nga palingkawason sila sa madaling panahon sa ang mga kalag na kay nag-antos magpuna sila kay temporaryong pag-antos man. Mao din ang kasabot. Oh yes, sa purgatorio. Mao na Pero ang sa Biblia wala gi napay na sulat nga purgatorio. Di, pag mayong kag letra por letrang mabasa, ang simbahang Katoliko nagsunod sa pagpuong kag Kristo ni Kristo nga mo nagtudlo si Kristo nga kinahanglan basahon gid mo sa Biblia. Walay seta sa Biblia nga nagsulti si Kristo nga sige, manudlo magpagtulunan, pasahatan na sa Biblia. Wala oy. Imbento ng Luther nga gitawag ini nakataat yung mga Protestante sa pagsundan ng sula Escritura. So karon ang ang kuan naabay nakasulat sa Biblia katulad ang kuplo 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 15. Kaya sumala pa ni propeta Nehemias pag mubasa kag kasulatan kinahanglan sagton. Pero ang problema ang pagsabot nga dapat katong insaktong pagsabot dili dapat personal opinion. Kaya kung personal opinion, impierno ka. Tungon pa na San Pedro 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 16. So ang kuang gyud ang relihiyong gyud na kanang iglesia nga ipasabot. Katoliko lang gyud. Ay walay lain kay wala may lain gitukod si Kristo ug iglesia. I will build Oh, a church. Ingon, Hindi man ingon, churches. ingon si Kristo nga akong simbahan. Pag ingon niya akong simbahan, usara gyud nakabuok. Kaya kung himuon nimo nang nagtatago nga ko hindi to tinuod. ay di gito bot dito. Bot sila. Wala ayo pailag kay Churches, churches. Remember na si Kristo lang Ay ang nang manluwas. sir sa ako nga sila daw ang tinuod. Ay buton to. Tanawa tong tawag anak ko, tanawa ang ilang kasaysayan kay para makita nimo kung kinsa nagtukod ana. Kaya ang kasaysayan dili mamakak. Kung na may gingon claiming and proving are two different things. Ang pag-angkon ug ang pagpabatuo duha na kam naglahing butang. Pwede kong maangkon apan pamatud-i. For example, may kining yuta ako ani. Tuodayn ka no may ugi ako ani. Kinahanglan mangayo ka sa tuwag titulo. So maupod na sila ningon sila kami ang tinuod nga iyan ni Kristo. Asa man ang titulo? Kamo na. Wala. So Katoliko di ang kuan. Wala gilain, uy. Wala gilain. Pag dili ka musak pasakop anang simbahan na, may binakaroon, nag-istorya ta, nakabalo na ka, maimpirno ka yun. Kaya ingon mga simbahang Katolika, outside of this church, there is no salvation. Pero na exemption. Ang exemption ka to, wa kabalo, wa matudloe, wa masultihi. Na kining simbahan na iyan ni Kristo. Pero karon kay nasultihan man ta ka, nya dili ka mo sulod ani na disgrasya ka jud. Ikaw tong giingon ni Kristo nga si bisan kinsa nga dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sangaputlon ug ibalibag malaya hangtod ni dauban. Atong paggawas ng mga tao, ang dili mga Katoliko, nag-ampo man pod sila. Di ba? Ay nag-iingon nila nga ay kung mag-ampo daw ka tubagon sa Ginoo. Nag-ampo man to sila. Di man maminaw ang Tama, Ginoo. tama. Buwan, magkasala. Tama sir. So sa ato Tama. pa, mga ko sa imo. Sir. Ang Sir, kuan di ay excuse me, sir. Nag-ampo na gituod sila pero sa may tubag ni Kristo. San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod 23 dili ang tanan magtawag ka na og Ginoo makasulod sa ginaharian sa langit. Nya kana nagtawag pag niya nagwali nagpanang Kristo. Nag-ayo mga masakitong sa ngalan ni Kristo. Pagkahuman tawag ining ang iya pag yung tawag kanang dihimo is kwan kagyud kanang naagid sa Kristo pero imo sa Kristo. Ana siya. Pahawa mo. Ana siya. Huyo. Sa ato pa to ana siya. Sa ato pa to. Gato pa to sa gawas ba ito sa mga gawas sa dili Katoliko. Makasala to sila. Ingon kay Kristo nga wa ko makailan ninyo. So baka sala Ano yun. siya huyo. Kung kailan gid ninyo bisang pagawalas pa ang Kristo.
Ano ba di? Oh, mahimo lang kang mailan ka ni Kristo pinakauna kung sakop ka ng simbahan na. Di Sumada gina ka ba na sa sir, Pablo. magpahawa, magbubuhat og dautan. Oh, gani. Mga bayod, mga kuang yun, mga maimpirmo nga yun to. Tapos ingon na dito nga magbubuhat og duotan. Gutom ako nagdala nga ng Kristo. Katong nasa gawas nga ana bitong magiyatagon na pero dili sa katulik ko. May ampo Mo lagi ko malulunod ko. Mo lagi. Pero dili sa katulik ko. Sa 11, 14 sa Makaingon ba ang ginawa na nga sila kuan? Sala anak. ingon ni San Pablo sa ikadong Korinto 11:14, bisan si Satanas magpakaanghel sa kahaya. Na. Dili ka. Kanya kato di ay katong nagkakali ko naghatag ko kato. Maghatag ko sa inyo dinhi brad pamasahin mo sa kuno. Buhat ko siya sa kuan. Sir. Kinsa may makaluwas? Ikaw nga nagbuhat og maayo o ang Kristo nga muluwas nimo? Hindi, ang kuan na ko, di ba nagbuhat og maayo? Sige, sir. Wala gyud problema nga magbuhat og maayo. Ang question kay ang point man nimo tungod kay nagbuhat og maayo, maluwas ka na. Mo man ang punto nimo kay nagbuhat og maayo, ang Dios maluoy na po. Mo man na. Ang question na to kinsa ang maluwas? Ang imong maayong gibuhat karon o ang Kristo? Siyempre, Kristo. O si Kristo. Karon, siyempre ang tawag na sir, di pa sa paminawas ako. So ang buti pasabot, dapat maghimo ka sa maayong buhat, subayon gid mo sa Kristo. Tama, di ba? Sa ato Tama ba? pa, kung magbuhat ka pag maayo, Sir, bisan wala ka sa kuan, wala ka sa katoliko, di wala na ka nagsunod sa Ay, wala oy, ngano man kay wala man kan kabalo man ka makinig iglesia iyang Kristo. Tanawa tong si Juan, tanawa tong si Cornelio. Malangis ka. Di ba? Si Di ako malangit. Brad. Si Cornelio. Teka, kabasa ka sa Biblia, Cornelio, ang iyang pag-ampo sangko sa Dios. Pero unsa Unsa gyud ay pinakaunang relihiyon? Di ba, dali, paminawas ako. Si Cornelio, ang iyang pag-ampo, kay manghihatagon siya, ang iyang pag-ampo sangko sa Dios. Ang pangutanan, ingon ba ang Dios luwas na ka? Dili, oy, gipaadtuan pa ni Filipe. Ani San Pedro, gipaadtuan pa. Na atuan ni, tawag ang tudluin ni. So, buti pasabot, ang imong buhat maayo, dili na garanti nga maluwas na ka. Mubuhat nag maayo, kinahanglan na akasulod sa iglesia. Tukod ni Kristo. Oh. So, ang buti pasabot, kung makita nato nga nagbuhat ka, nga wala ka sa iglesia nga tukod ni Kristo, tabla ra nga nagbuhat nag maayo nga tawag ka nang wala kay kung sa kaba wala mirit ba kumbaga. Sa ato pa di ba kuando Kita nila ni Pedro na sipiat siya. Ano man? Pagtuon niya ng Pedro, Joseph Pedro. Simba. Kau ba raga po na nga, nay maraton. kung ludi kay dili ko. Nay, ni dagan. Apil po ka dagan, pero wag ka nagparehistro ba? So ang mga kuan, di ba? Dito ba sa kuan kanang sa mga Israelite ka? Mga Hebreo. Pero wala mo ka na Kung sa di relihiyon sa mga Israelite di ay. Okay. Ang religion sa Israelite, the book of Almanac, the word Almanac in book of Acts edition 1999. Ingon pa sa maong libro, ang relihiyon nila is Judaism. Ang founder si Abraham. Pero ngano man ang Kristo nagtukod pa og iyahang kaugaling iglesia, ngano man kay kung tao ang magtukod og usa ka community, imperfect man na, di man na makaluwas. Pag mauna, di pa sir. Mauna na kung magpasakop ka og pundok nga tao ray gatukod maimpas kay diha. Mabuto si Kristo, si Abraham nagtukod na. Pero ngano nagtukod mas Kristo og iyaha? Ngano man tungod kay ang Kristo mo ang maluluwas. Ngunang kinahanglan ka magpasakop sa pundok nga gitukod og Kristo. Kay kung magpasakop ka og pundok nga diskus sa gatukod maimpas ka diyon. Manalo. Sa ato pa ang kuan dahil sir, ang si Kristo di ay dili dito kuang jud, dili dito Judaism din ang kuan Di, nato. ang religion nga ang gipasakopan Judaism. Pero remember nga ang Kristo nagtukod og iyahang kaugaling pundok. Ang kuan dan na ko yung nag-share sa ako yun lang ingon dito sa talata daw. Ang tribo ni Kristo is a Jew. Jew siya. Ingon dito sa talata nga, niya dito nga kanang dapat do sundon ang mga Israelite, ang mga Jew kasi sila ang tinugay sa kaluwasan. Yeah. Ang kaluwasan, gikan sila. Gikan sa ilang kaluwasan. Mo ba to si Kristo Kunya kay kuan man, wala ka Judaism man lang paan, relihiyon. Dili, wala man Nang saon man nato na wala man gingon nga ang kaluwasan Mali, ganit sila. ang Judaism mo kay mali kaluwasan dili ang Judaism mo ay sa Savior dili ang ingon ang tawag ining kaluwasan nagikan sa mga Hudyo buti pasabot si Kristo kay Hudyo man to si Kristo di man to Pilipino so buti pasabot ang kining gitawag og Kristo nga manluluwas nagtukod og iyang kaugaling iglesia nagikan sa gitawag og mga Hudyo mo itong sundo
Sir, dahil pa ato sila, kalang gingon sa Lucas Tutob lang sa panahon ni Moises. Ni Juan. Pasabay mo pasabot ana. Ang buti pasabot, ang tanang gitawag kong mga tao nga managna na mag-function isip po sa kayapaong propeta, nihunong ng ano man kay ang fulfillment na nahitabo naman. Nahitabo naman ang fulfillment, ang conclusion sa tanang mga panagna sa Diyos kaniadto sa mga propeta kaniadto nga gipaagi ang iyang gipaagi sa mga propeta natuman na sa panahon ni Ginoong Tanang saan sa Diyos. So buti pasabot pag naay mga magtudlo nga nag-angkon-angkong propeta, nag-angkon-angkong magtutudlo, dili nagikan aning maong Kristo piki na. Kanang kuan sir da kanang nakan mga pangutana kanang makita ba na ko sa TV madungog ako sa radio. Kanang kuan ba? Kanang mga dipulto ba? Kanang mga kuan, di ba? Na celebration sa Sa Relinyo, Singulo, Nazareno, ya, wala ginasupak sa Biblia. Sabi ni mo nga ano, kay ang mga unang katawan sa Diyos kaniadto ang Israel, katong imo likod, magposisyon sa naglarawan, oy. 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 15. Posisyon sa naglarawan. Nya ang larawan nga ilang posisyon kirubin ganito, how much more ang larawan ni Kristo? Mahimo lang bawal ang pagbato ni anang mong larawan kung ikaw mismo nag-ilaan ng mga Diyos. Yang problema man sa lain sinta amigo kay sila ang nag-ila nga Diyos na nya pagkauman ang ilang ingon Katoliko na kasala ni Diyos amaw anong amaw man sila nagtuo niya kami nakasala. Sila nagtuo nga Diyos na niya Katoliko kami nakasala. Dili oy, ang pagtuo sa simbahang Katoliko, now this is the Catholic faith, we worship one God. So but pasabot kana mga larawan na naadin na. Dili na mga Diyos na. So buti pasabot nakasala ang mga Protestante pinaka number 1 sa usa sa napulo ka sugo nga thou shall not be false witness against thy neighbor. Usa mo nila. Ikaduha, halos tanang argumento sa mga Protestante ang ilang mga pangunauna dapat dadon sa ambulansya padung mintan. Sabi ni mo nga no, tungkol kay nag-imagine sila mga butang nga wala sa realidad. Masapol, mo sila, kining Katoliko na Diyos. Bisag wag mo mag-Diyos ang Katoliko. Pag i-create na sila muna nga Diyos. May diferensya. Diba? Persecution sila ba? Sa nagyawa ba ang espiritu? Ano ginag-nagdiyo kasi nagpahimpaki balik Katoliko. Ana sereno among gidayungan no. Ana, mo ko na ilang kuan. Kay mula ka po na amo nang nagagakon. Gidayungan amo na. Si Manalo dako makiglalawan sa punta sa Tana Manila kung si Pagod. Anong wala malagla at sa Protestante si Manalo? Okay, una, wala nila atakiha, ingon lagi sila nga tawag dili lagi kanang dili bawal ang pagbuhat og larawan. Per se ha, dili naman na sila pasugon 1986. Dili bawal ang paghimo og larawan. Ang bawal lang daw kanang simbahon. Ano mo sila Katoliko kasi nag-create po sila panguna-una. So karon giatapi nila ang larawang Kristo, pero wa nila atapi ang larawang Manalo. So Diyos na. Ano Diyos man na ngano man kay di man kag ilahang giatake mismo ang imahen sa manluluwas ni pagkahuman katong imahen sa tao ilang gipinanggag sakto. Halalaran ng panilang bulat. Oh. Di ba? So katong mga kuan boss, tong mga hindi na sir pa kami boss na wala promote para lang katong one bossing ba? Sige Tong mga Jehovah Witnesses bossing sama to gina o kanang Jehovah's Witnesses naman yung tawag ng mga defensor po dili pareho. Ang Jehovah's Witnesses resulta na sa pagkaamaw ni William Miller. Ang tawag ining ang Jehovah's Witnesses barkada na sila ni Helen Sumay kung sa Seventh Day Adventist. Pagkapalpak ni William Miller sa 1844 nga niingon siya mubalik si Kristo. Palpak ni desperado sila. Nagtukod po sa nag-ilan kaugalingon. tukol sila ko. Oo, nagtukod sila. Kuan pud SDA pud boss. Otro pod. Makita nimo mga amo gid mga tawanan nang diskurso kay pag-amo po sila. Mura dili ko tubo kay amaw ng mga founder. So kung pasabot, bisan pagkapila sila mo angkon sa ngalan sa ilang pundo ka nakasulat sa Biblia, nagpabilin ang kamatuoran na kanang moong pundo ka dili iyang Kristo. No problema. Ngano man 18th century lang libot ko. Mura bag-uhong ba paglipat tak gawas Wala kay uhong ano ba? mga madunggan ba nga ingon sa mga SDA kay ang mga nagsimba daw og Domingo kay may internet. Wala may nagsimbag Domingo, ang among gasimba sa Kristo sa adlang Domingo.
Kaya sa mga apostoles, sumala sa Biblia, sa Mateo 28:1, 9 ug 16, adlaw Domingo gisimbas Kristo niya, magsupag-supat na. Katong ilang sa badon saan man to? Ay sa mga Hudyo man to. Pero ang problema kung pagka-Hudyo ka, 3:9 pinangayag, mahimo kang iyasyawa. Nga naman. Kumpis ka na ba? Pagka-Hudyo ka ba, pagka-Hudyo? Judaism, yan yung kunsya nga Christian siya. Di na conflict na sa iya. Yan to. Siya sa ganito, text Eh, ko sa wala Biblia na sa Israel karon. Sa parang bagong ilang nagpasinaguga ni Satanas. Text 9. Pinadayag kapitulo 3, versikulo 9. Sunday mo Eh, kita Christian. ang kuha nila kay Friday sa Muslim. si Kristo Sabadista kay nisulod siya sa sinagoga sa adlaw Sabado. Basta mo sulod sinagoga o adlaw Sabadista. Nya karon si Kristo naghingilin og yawa gisulod sinagoga. Unsa man tong yawa Sabadista pud. Kalingking ito ko. Kuan eh. Isulod na sinagoga. Tinuod ng Sabadista. Ay, oo. Tinuod, oy, na naman. One God. One God ang different verses mo yung sa Trinidad. Sabi ang ibang pahulay, di Ang tinuod na Trinidad man God, usa ka Dios, tulo ka persona. Mura bag kuan ba? Mura bag mangga ba mangga? Mangga panit unod liso kanang mangga kanang panit sa mangga mangga na. Kanang unod sa mangga mangga na. Kanang liso sa mangga mangga pud na. Ayaw gyud natulog na kamangga. Usa ba gyud na kamangga? Bisag dili insakto ang analogy, pero ang punto is one nature, usa ka nature gihuptan nila nga pagka Dios pero tulo ka personas. Ang Yesus Kristo, pamunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Usa man ning Amahan, sumala sa balang kasulatan, Dios. Usa man ning Anak, sumala sa kasulatan, Dios pod. Usa man ning Espiritu Santo, buhat kapitulo 5, Dios sab. Pila ka Dios? Tulo, dili. Tingon pa na sa nuwan, ana ay tulo nga nagsaksi sa langit, ang Amahan, ang Pulong, ug ang Espiritu Santo, ug kining tulo usara. Daiyan nila isara. O yan lang. First person of the Holy Trinity, ito si Yahweh. Second person, si Di Jesus ba sa Christ. naglibog siya, sir? Asa yung tulo ato? Ang persona o ang pagka-Diyos? Ang tulo, ang persona. Mura bag kini ba tubig? Duha. Pila ka tubig? Yung naas botilya. Dili, isa ra. Naas duha ka botilya. Isa ra ka tubig. O pero pila ka botilya? Duha. Oo, pud na. Ang Dios nga among gila, tulo ka persona, usa ka Dios. Tulo ang persona, usa ang kinain. Saging pa, bananay, tundan, gardabang. At sa may nature nila. Sige. The best banana in the world, saging. Ako dahil sila rin, rigid to di mga kuan. Muna kung naa ka sa gawas karon sa ibang Katolika, hinay-hinay nagtipako-balik Sila ka ba? Di sila ka... Pero tinawag, katoliko ka. Ang kanang Holy Trinity, Kuan. kung ano siya, Malaki po niyo. Pretinker ka, pretinker. Ayo kaya unang wala kay reliyon. Kan Sinurong pang murag. Kini wala yung reliyon siya, sa may tao ka na. Ay, wala ang daw siya. mga Sara ka na kanang wala reliyon. Ako rin reliyon kagam. Inundom ka na kagam. Taga Sabado ba? Kasi asam ba nga gana musulod? Open-minded ka. Pero Biblia, ang gisulti sa Biblia, Sira 41:8. Wala na ako may Catholic Pilipino. Sira 41:8, sinilutan ang mga tao nga walay relihiyon. Dugmukon pa yun. Ting disgrasya gyud wa kay relihiyon. Dugmukon ang taong walay reliyon. Katong Mura kag tawas wa dugmukon. Naiki isang sa ako nung naa sa Santiago, Santiago City lang. Masip sa potato. Sa ang relihiyon putli. Ang relihiyon putli way lami. Oh, wala simbang Katolika. Oy ka. Ang relihiyon putli, way kasaway. Wala simbang Katolika. Ang salaway na iya mga membro. Ang pare. Kanang sabi na yan, 4-14 sa kalagi. Ang yung panahon diya, Naato sa naglangit na wala, mabulingig lalaki. Kung sa mga siya nakikinawa. Reto na dito sa mga pari. Dili na repo sa mga pastor, kaya mga pastor hilig mo kayo. Ano sila lang asawa. Sa divine institution nga butang ni So, Cristo ana, diya. Sir, kanang gingon din na nga walay lama, kanang relihiyon nga walay lama, refer na anang simbahan na. Unang bisan pagdaghan kini mga badlungon nga mga Katoliko, nagpabilin sang putli kay siya ang muhatag og grasya ni adtong mga taong makasasala nga mubalik sa Dios. Pero kung tan-awon din mo sa Pilipinas, gamay makasasala ang Katoliko. Ano man, pilang ang ato ang ratio sa Pilipinas, pilang mga Katoliko din ni 89 million. Pila lang na preso na pikol. Kamay ra. Out of 89 million, so daghang Katolikong tarong. Pero ang problema sa mga Protestante, agin, may diferensya man gud. Ang gitanaw na dito gusto tanaw sa napriso, asa na magtanaw sa majority ng upat na napriso.
Gamay lang namin. May nagutang ang presidente. Nagutang ang senador. May nagpadagan sa itong nasod. Gamay lang man. Gamay lang man. Di ba gamay lang tatong taron? Gamay lang man. Gamay rami. Bitaw. Biya na anang kuan. Yan ang reliyon ng Gusto murag ka magkuhan dyan ka ng open-minded ka ka. Gusto ka hindi ka makapalo sa kinatibukan sa imong tungo na kalwasan magunihan. Wala pa ni bunyag, wala pa gibikuan, wala Ay pa maayo ka gibikuan. taga sa bato na may kuhan yan. Ay, klase. May klase. Open ka ba? Open-minded ka ba? Wala may klase. Ribis lang, ribis. Ibis na isa lahat. Kaya sa Sabado. Sige, kung dili ka bakampi sa Ibis o Sabado, napoy Domingo ang sa akan. Di, ang Domingo, diri na lang. Karamiyo na lang, dire. Dali na lang sa park. University mo ng park. Ngay University Kawayan lang. maluwas nimo. Pero makatabang ko nga maluwas ka. Abi nimo si matabang namo, tambagan ka namo nga moadto din nga magtuon. Kay nanay giingon nga you cannot love the things which you do not Wala know. magumigay kaning mga Katoliko, may gitudluan nga maluwas niya ng Biblia. Maluwas niya sa pagdawat ng mga ng pito ka sakramento. Yes. Diya, gid mi maluwas. Kanang giingon sa Sayas Pasalangin, manguntisal mo. to sa sir ba nga nangalaglag ang akong katawa tungod sa kakulang sa kibalo sa may pasabot ana. Refer na dito sa mga tao, ilabi na sa mga Katoliko nga way tuon-tuon. Giilahang gisalikway ang mga panahon nga magtukis pagto. Remember, one of the requirements nga manangita kanang nasayod kas pagto. Usa naging isog sa San Pablo, 1 Timothy chapter 2 verse 4. Kay buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas ug masayod sa kamatuoran. Mo bitaw ang mga propeta kami abto mga patriarka wa gyud gipasakan langit. Giadtuan pa mismong Kristo aron tudluan. Abi nimo nga no kay dili pwede nung musaka og langit, dili pwede sa luwa masayod. Mauna nga katong giingon ni Kaya na-exam dito. Magtatanong ka. Magtatanong ka. May exam dito. Exam mo ka sa Diyos. Magtatanong ka. So, Apil ba dito ang Anong pagkamulo tusluan pa man? yes. Kay doktrina, kay pagtatanong man ka. Abi nimo pag human mo sa bunyag, ang bunyag manggod magtatak na itong indelible na naati indelible mark, nga kanang marka nga di matanggal. So kung mamatay ta kining atuang kalag kasi lagi kuan man ta naati marka nga krus. Mara pagtan-aw sa kuan sa Dios, oy Kristiyano ni Katoliko ni kana ay krus. Dali dong. Unsa may gibuhat di mo samtang buhi pa ka. Gisunod ba nimo ang akong anak? Mo man na ang kaluwasan sundon ng anak. Nya ang sulti sa anak, si bisan kinsa mo sulod dinhi kanako maluwas. Nya ang dili unsa sa maluwas? Mempas. Impas. So mo na kinahanglan ka mo sulod. Ngano man kay kung di ka mo sulod, magibit. Way mo luwas nimo. Kaya kinala gyud ka may kaibalo kas kamaturan. Okay lang kung taas sa sa kabaluron. Okay lang wa minimo na istorya. Daghan na ka nagtabang sa imuha nga i-convince ka. Walang mga saksi, sige na sila Bible study. Pero wala kayong kadungog na saksi na final exam. Sige lang yun na sila Bible study. Asa mo Brad? Bible study. Wala ang final exam. Saksi niyo ba? Panakot. Oo. Kailangan naman ako para maguli. Sige, wala yung problema. Basta ang Diyos sa langit, oy, nanawag mo sa kuha. Sa tutuburan ay kubuang sa mga anak ko, nya mukha ko kilo, nya ako gidayan. Kana din tawag ka ng mga makikilid-kilid. Praise the Lord, hallelujah. Ay, diferensyado na. Ano naman, mura lang, nagunod ko cellphone yan. Hello? Wala mo gidayan, ano mo? So, dayan una, hindi mo the Father, of the Son, and of the Holy Ghost. Contact nimo ang Diyos, ingon ang Diyos. Good. Pero kasi mo tubag San Pedro sir o direct ang Diyos. Ay, ang Diyos, good mismo mo. Ang invoke na to, ang Diyos man. Di ma, dayaling. Para, Di din mayon sa ang Diyos na. So pag ang Pedro kay naman ni mong susi, di din Kanya na San Pedro pag matubang na kanya. So, sa imana. Salamat kayo. Sige. Yaga lang niya pero na-listen kita ko kayo. Balong ba yung minaw ko? Sa mua, mailhan na mo din nga, ang nangutana sa mua, gusto mo sa iyong tinuod. Mailhan po na mo nga ang nangutana sa mua, i-test lang ang mong kahibalo. So, pagkanaw na mo nga i-test lang nimo ang mong kahibalo, maogin ang panahon na nga, mag-iro kita. Pero, sa imo man good sir, nakita na mo nga, gusto ka makamasa istinubo, nagkitudluan ka na mo og tarong. Mauni ang buhaton na to, para maluwas ta. Kaya kung dili na to na sa tawag anang buhaton, di na Ay, manubag sa tinuod lang, dili ko hilig ng kuan, dili ko hilig ng basta mungutana ko
kinahanglan ko ang nagtubag. Hmm. So kung usay mong tubag, dili man ko kuan nga kung yung usay mong tubag di na ko tuo. Ani na lang sir. Kuanan na ko na siya. Kinahanglan dagang tubag. Pag matubag na gani tanan imong pangutana, pag abot mo sa balay, hinay-hinay na pagpangutana ang tubag. Sir Aldi, ana naman do ka espiritu nga nagpalihog na to nagdumina. Espiritu Santo, Espiritu Tonto, sa na pag-ila na to. Oh, pinakauna ang Espiritu Tubag na Santo tanan ang pangutana. na naa sa palibot din maningkamot yun na og pintal sa tong mga pangunauna og kasing-kasing na ayaw dawata ang pulong nga imong nadunggan. Oh, ano man kay ang tawag kining mahitabo manggod basically ihatag nato ang kuan wala sa information niya dili nimo sa tawag kaning dawaton tao mo nagingon nga dili nami manubag kung maunsa ang imong kanal kay kami man ang paninglan sa Ginoo og wa kanang mo tarong ang tudlo kami ang paninglan Tungon mo tanang nga wa to tawag kami tuo pero karon kay nitudlo man mi og tawag kining tarong so ubot pasabot naara na nimo ang simbahang katoliko dili mi diktador naara na nimo kung musudod ka pero kung dili ka tawag kanang musud wa mi mahimo pero at least nasulti na mo kung unsa tama. Salamat ayo. Sige, salamat po. Salamat sa pangunta. Napay kuan. Napay time parang magkuana mo kay Ikot. Ito Santo. Brian Mat. Unsa imong gipasakupan gyud doon kanang kuan. Nga medyo aktibo ka ba sa religious sect? SDA? Komunista? Jehovah's Dili man gusto hilig ka ng magbalang tubig ko. Di ko hilig ana. Daghan og ginagaswara sa ako. Pero Daghan po sa na schedule ang diri sa cathedral. Na sila schedule every Thursday and Saturday 7 to 9 p.m. kung bakante ka. So, wala lang ninyo ng mga detention katoliko na diri. Niya pagkahuman kung sa Facebook po pwede po ninyo i-follow. The Lay Catholic RJ Horolan sa sa Cantibia Poloya Punta Argumento. Dito pwede ka makapangutan na dito. Di na ko makuhan. Di na ko Makasunod ba sa imong link, sir? Na kay data? wala. Wala po kay data. Ay itype Add na lang sa ko. Ug say na i-FB diha, Brian Matugal para makuan. Brian Matugal. Brian Ano sa Matugal. Matukol. Matugal. Unsay spelling? Mike Alpha Tango Tiyo Matukol. Tiyo Tiyo. nya G. G-O-L. Okay, nya Brian. Brian. Unsa man ang Brian? B-R-I B-R-Y. A-N B-R-Y. Okay, good. At sa record man. Kulod mo ko. Kaya parang Sige. then salamat ayo. Okay, salamat po kayo. Salamat.